Mga pag-ampo nga dili uyon sa kabubuton sa Dios nga gihimo sa atong mga kaigsuonang mga Katoliko. Sama niini, Turi de David, igampo mo kami. Balayng Bulawan, iampo mo kami. Arka sa Alyansa, iampo mo kami. Sa langob nga among gipuy-an, imo kaming panabangan. Usa kini ka pag-ampo nga hilabihang kakatawanan mga kaigsuonan. Nga unta, bisan sa gamay na lang nga mensahe ning mga orasa inyong patalinghugan tungod kay kini nga klaseng pag-ampo wa gid magsubay sa kabubuton sa Ginoo. Tiaw mo kana, balay nga Bulawan, paampuon pa ninyo. Arka sa Alyansa, paampuon pa ninyo. Sa langob nga among gipuy-an, imo kaming panabangan. Kinsa may nagpuyo didto mga higala ug mga kaigsunan, di ba mga ermitanyo? Pagkalisod, napay usa mga higala, bituon sa dagat, igampo mo kami. Ultimo starfish sa dagat, giampuan o gipangayo ag panabang sa atong mga igsoong Katoliko. Apan salamat sa mga pulong sa Dios, matud pa ni Kristo, kining kamatuoran maghatag og gagawasan. Mabasa po yan mga kapatid sa Juan Kapitulo 8, versikulo 31 hanggang 32. Tungod kay walay laing dalan, kamatuoran ug kinabuhi, aron dunggon sa Dios ang atong mga pag-ampo ug madawat ang kaluwasan ug kapasayloan ang ato lamang Ginoong Hesukristo. Mabasa po yan mga kapatid sa Juan 14, versikulo 6. God bless us all. Nagkatawa ko ining ato ang higala nga gitawag og sulpot ba. Nya ang iyahang tawag ining gihimo kay iyahang giliteral og sabot ang gisulti or diya sa pag-ampo ilabi na sa Litany of the Blessed Virgin Mary nga na-compose dito sa Lorito. Wa siya kabantay nga ang mga terminong gigamit dinha figurative in honor and giving the special veneration to the Blessed Virgin Mary. So ang mga pulo nga gilitok dinha pag-honor sa mahal nga birhen figurative. So unsa man lang nga klase nga figure of speech ang gigamit? Ang gigamit ana nga figure of speech metaphor. Buot ipasabot ni gamit og mga butang or nagtandi sa gitawag og mga butang nga naa say objective nga kanang maong mga butang nga gipuntingan ni ining subject niya nga butang or ang subject niya nga gitawag og tawo. Murabag si Ginoong Jesucristo ba kung imong basahon ng sulat ni San Pablo, ingon pa ni San Pablo si Kristo bato. So literal ba nga bato si Ginoong Jesucristo? No, figurative. Buti pasabot siya ang gitawag og pundasyon. Ana ba niya pagkahuman ikaduha kanang niingon si San Pedro nga si Kristo mao ang morning star. Oh, morning star des Kristo or bituon sa tawag ini baybayon. Oh, literal di na dili. So, ang pag-ampo sa simbahang Katoliko sama sa balaang kasulatan, pwedeng mo gamit og mga figurative terms nga nagapunting sa responsable nga ilang gipuntingan aron makasabot sa taas nga honor nga gihatag anang maong persona. Mao na toy, dili lagi ayo lagi kung sa pa ba dili pwedeng nga inyong sabton sa sinulpot niyo pangunahuna ang mga pulong nga ginalitok sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ilabi na diha sa pag-ampo. For example, kanang maingon sila ba nga maingon ta ba nga Turi ni David. Ako naman nang gi-explain nga ang Turi manggod ang background ana ang hari basta mutan-aw sa ginsakpan o mupahuway siya muadto sa iyang Turi. Pero nganong gigamitan man or nigamit man ang litanya og Turi ni David kay kanang maong pulo nga refer na sa mahal nga Birheng Maria kay ang hingpit nga David mipahulay sa taguangkan sa mahal nga Birhen sulod sa siyam ka bulan. Muna gianggaan siya or gihinganlan siya og Turi ni David. Unsa pa ning giingon niya kini nga balay nga Bulawan aw syempre hari goy. Pag hari gani magpuyo, magimbasaw ng balang kasulatan, ang iyang puyanan Bulawan gyud na. Nga si Kristo ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo ni puyo sa taguangkan sa mahal nga Birhen. So si tawag nimo sa mahal nga Birhen figuratively. Metaphorically, ang mahal nga Birhen siya ang balay ni Kristo. Kasi man ang balay ni Kristo, si Kristo hari, so therefore ang mahal nga Birheng Maria matawag siyang balay nga Bulawan figuratively or metaphorically. Yan, isa pa ni. Kininggong niya nga arka sa alyansa or arka sa gitawag og kasabutan. Si Kristo ang hingpit na kasabutan. Basahan ng Hebrew chapter 8. Siya ang hingpit na kasabutan. Siya ang tawag ining conclusion sa kasabutan o naghatag og bag-ong kasabutan. And kung imong tan-awon ang Old Testament scripture, kung imuhang gitawag og tan-awon ang arka sa kasabutan,
gibutang dito ang kasabutan gibutang dito sa arka. Nga mo nang gitawag og arka sa kasabutan. Baton ingon Salmos 132. Lakaw o Ginoo ngadto sa imong templo ug dad-a ang imong arka sa kasabutan. So literal ng arka sa kasabutan gibitbit no. Nagipuntingan nga persona na kinsa man ang arka sa kasabutan. Kinsa man ang tawo nga gipuy-an sa hingpit na kasabutan sulod sa siyam ka bulan, ang mahal nga birhen. Mao na salita niya gitawag siyang arka sa kasabutan. Di man gud mo kasabot gud ana manggod kay ang inyong unahuna puro literal eh. Mo na nga magbasa mo balang kasulatan gubot pas lukot ang inyong tawag ini nga panabot. Sa pa ni kining giingon niya nga sa langob among gipuy-an inyo kaming panabangan. Again figurative gihapon na nga gitawag og pamulo nga nagapunti nga ang mga kalag nga naa sa purgatorio wa nay kahimuan sa ilang kaugalingon. Ngano man kay ang pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang last level or stage sa purgatory kangiob na lang. Ang langob basta way kahayag ngiob baya, di ba? So ang mga kalagan na sa purgatorio na sa last stage abrihan na sila o nagulat na lamang sila nga abrihan sila dito sa langit mo na nga instead of silang magampo ang ilang mga pulong gilitok sa mga buhi sa langob among gipuy-an inyo kaming panabangan. Mabitong kumabasa na ito ng 138 Salmo, di ba? Gikan sa kinahiladman o Ginoo nangaliyo po ako kanimo. So nagapunting na sa mga faithful departed according sa interpretation sa simbahang Katoliko. So kung may sa langob among gipuy-an wala nagapunting dito sa nagmitan niyo patakar man taon mo. Singgit na sa mga kalagan na sa purgatorio nangayog gitawag og panabang. Nya di naman sila magkaampo silang kaugalingon kay human naman sila ng kalibutan na. So ang ilang mga pulong gilitok sa mga buhi para kaloy-an sa Ginoo ang ilang mga kalag. Mo na ang among pagtuong gitawag og Katoliko. Nya kanang gingon nimo nga wala daw ko dili daw ko nang kabubuton sa Dios. Wala po kay basis. Wala man kay basis nga kanang mao mga pag-ampua dili na kabubuton sa Ginoo. Kay kadaghan nakasulat sa balaang kasulatan nga migamit og mga figurative or metaphorical terms pagdayeg, pagsimba ngadto sa Dios. Daghan oy. Tuo ko bag nagbasa mo sa balaang kasulatan, musulti gani ka nga dili na kabubuton sa Ginoo na kay basis. Yang imong gipanglitok ng mga sitas 8:31-32 sa San Juan, wala may gingon dito nga bawal maghimo og mga prayers gamit ang figurative terms. Wala oy. Way giingon. Og dili pud misupak nga si Ginoong Jesucristo mo ang dalan ang kamatunong kinabuhi kay mao nay founder sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang question din karon nganong naa ka dinha sa tawag ining sektang gitukod og kano nga nituo man kakaan ng San Juan 14:6 ingon niya ako ang dalan. Interpret na po na nimo nga kalsada highway. Metaphor gihapon. Iba? I am the way. Metaphorical gihapon. So, ang question, dili ay sayop ang paggamit nga mo gamit ka sa presentation sa pulong sa Dios o sa pag-ampo mo gamit og mga figurative terms. So, ang sipyat din ikaw nga nagbasa, nga naman kay nagbuot-buot kag sabot nga dili mo oy pagsabot sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Naay panutihon nga little knowledge is very dangerous. Madisgrasya gyud ang mga tao og motoo nimo. Kanang inyong mga pag-ampo gi-create lang og pastoy nga nimuto lang sa 16th century hangtod sa 21st century. Kung mosundog sa inyo ang mga tao ug motoo sa inyo ang mga tao, sigurado kamo mismo magpanon mo padung sa impierno daw-dahong mga laya nga mga hulog dito sa kalayo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo
sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen, and pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.